timer mo na. Mo pa din mata. Nah, disunod bro. Disunod bro. Akong saan na ba yun? Naisunod rin? Pakupot pa. Sulit ba? Zero. Pilit ba to? Tago. Kok may sunod to? Wala na siya kan. Ako gana. Karagatan tayo. Kamay. Hindi ko alam. Ano? Mga na siya, puro mga pino kayo. Ato na yung bahian. Sige, buhayan na to. Buhayan na to kay gamay man. Ito na. Ata rin siya. Saan ko ba ito? Ang susunod. Okay. Okay guys. Kini guys kay dako-dako na siya guys. Okay. Kini di na ginibuhian kay sudan naman eh. Ada. Muna siya ang tama. Kuhugon dayon na aron di makabuhi. Ay inganir na siya guys, ilabig-labiyog nimong iswi niya ikaw manitsa. Sa unahan niya ikaw magitsa, birahon ra po dayon. Tuyok-tuyok, birahon. Tanawon kung naabay ni sunod. Huwat-huwat lang siya maabot na tungod para makita kung naabay ni sunod o wala. Ag naay ni sunod, sigpoon. Naay ni sunod man? Na. Turad eh. Sige ko alam. Naay ni sunod, asig po. Uy, pino man. Gamay mo siya guys, so saman, buhian na ni mo man or kabala? Buhian na. Buhian na guys, gamay man. Para nagbigyan na sa bata. Ito yung sunod ba?
Ah, sige. Gila. Iya. Yakoptan mo niya na. Pagkuhan ako ano yung sinunod. Ang ba mga yan? Maliit. Tagos ba to? Tagos ba to? Narada. Defeat. Sundog niyang color. Apa siya colors ba to? Kamang-kamang. Nah. Camouflage. Oh my God. Suits buhok. Ay. Kuha. Doon naman siya yung sunod gan. Balik. So pilit ka mat. Ganito yan. Uy. Cool. Ikaw lagi, nag-name so na may kada ka ba? Video lang, isa ka lang nagpa, ikaw ba yung? So si mong ilong. So ya. So si mong lubot. Hindi mo ba nakikita mga talaang nagdurugtong sa ating dalawa? Ako ngayon nag-iisa,